Hello guys, welcome back to my channel. So ang atong istoryahan karon nga topic kana bitaw nga usuron nga karwas nga wala na gabantay bali mahulog kalag 5 pwede na ka maghugas sa imong motor bali self service. So mo ni atong hisgutan karon. Actually guys, parihara pod ni sa PisoNet. Ang iyang i-off ang bali ang monitor kung sa PisoNet. Kung sa carwash, ang iyang motor. So pareho ra siya og principle. So basig na ganahan maghimo ani, simple yun kayo. So atong i-explain kung saon ni siya paghimo. So inganin siya. So bali mao ni iyang diagram. Kani nga linya diri ari kani. Ari na to isuksok ang atong pressurized pump, or kung sa PisoNet diri na to isuksok ang atong monitor para inig hurot sa time, so mapawong siya. So inganin ni siya guys, ang usa ka linya, so diretso ra ni siya. Diretso ra. Ang usa ka linya maoy gi putol kani nga linya gamit ang relay. So kani nga relay guys, ang nakakuan diri ato lang gi bali naka built in siya sa board kani siya ang relay. Kani. So para masabtan ato siyang gi gawas para makuan sa diagram. Unya ang relay sa atong gamiton kung kani carwash, since nga bugat siya nga load, so dako nga relay atong gamiton. Muni ang isa ka linya niya kaning linyahan ni agi og relay. So ang kanipod nga relay gi-control ani nga timer. Bali inigtagak nimo diri sa kanisiyang coin slot, inighug nimo 5. So mukaman ang timer depende sa imong oras nga gi-set. Pananglitan kasagaran sa mga kuan karon 3 minutes. So pag unya 3 minutes yang time, inig unya mugawas ang supply ani niya kaning linya ha. Kani kay sa di pa ni mohulgan walay 12 volts nga mogawas. Kaya ang nagpa-andar sa atong relay 12 volts. So inig gawas sa 12 volts, so mupitik ang atong relay. Inig pitik sa atong relay, so mo short ni siya. Murag mahingana na siya guys. So connected na nay kayo diri na nay kuryente. So moandar ning atong washer. Ang kanisang atong relay, atong timer, kinahanglan po ni siya og supply. So mao ni iyang supply. Muni para saksak sa atong outlet to 20 volts. So bali mo ni transformer sa 12 amperes, 12 volts 1 amperes transformer pwede na. 12 volts iyang out. So ang atong timer kinahanglan po ni siya og supply nga 12 volts. Hasta ning atong coin slot. So nakaparallel ra ni iyang supply, connected na iyang negative ug positive. Kaning sa tunga niya bali sensor mo ni iyang mo hinighog ni mo sense na siya og sa gihog ni mo nga coins para mo kaman diri nga mo on na siya. So mao ni siya. Atong ipakita ang iyang pag-wiring. So mao ni atong relay. Bali ang iyang supply kani ni ang naay metal tapad, mao ni siya ang bali pinaka-supply niya kaning duha ka linya. So pwede rin siya magbali-bali, wala man siya polarity, pwede ra. So ang kanini ang mo switching niya nasa
kaning duha ka tiil muni mo short inig on sa relay kani o kare sa diri kani. So bali inig supply na to atong wiringan guys ha. So diri ta mo kuha sa iyang supply kaning duha pwede ra magkabali. So atong isulda because so kaning ako mga timer guys dugay na ni siya gigamit din ako sa akong mga computer sa una sa kusog pa ang piso net karon guys urag wa na ayo hinay naman. So kaning timer nigpalit nimo ani kani apel naman ni siya kani palit wag kag coin slot dala na ning wire. So nara siya guide sok-sok ra mo dili siya magkabali. So kaning atong supply kaning 12 volts dako ra kay siya guys dapat sa 1 ampere lang tay lang available. So ari lang ta speakers kaya kaning nga supply 12 0 12. So kung ari kasi kadaplin 24 na siya. So dapat diri ra ka 012 or diri 012. Bali kani siya og mogamit kag duha ka diode i full wave nimo pwede sad diri diode na ground capacitor. So ang atong gamiton 1 ampere man bali 3 amperes ni siya guys kasi kani 012 1.5 012 1.5 bali 3 amperes. So kanila gamiton na to 1.5 amperes kaya ra. So ako na siyang na solda na daan. Sunod kani bali kani extension nga atong gi putol para i-switching aning atong relay. So ato po ning i-solda. So, okay na. Ato lang isunod ang porma sa atong naka-drawing sa kuan para sayon sabton ita maglibog. Okay. So bali ang atong load ari na kay mo switching naman siya diri lagi naman dito. So kanipot siya atong supplyan. Sig mahibong mo niya nga wala na siya diode wala na nato siya butang diode kay ang kuan mismo kaning pinalit na to nga timer na siya diode. So pwede ra easy kung na diode pwede na po pero ana double ano na. So okay na siya. So ato siyang i-testing. Bali ang mahitabuan ni guys. Ano ni siya. So ato nang testingan guys. So bali nagkuha ko extension para isaksak nato ning duha kani ang transformer. Sige na siya guys.
Yun. O kaning iyang outlet nga kontrolado sa atong timer. So, ato sa dili padaplin kay murag samok. Siya. So, kung inyo makita na siya ay nakasiro na iyang timer. So, ang akong gisit ani guys, bali kuan lang ako sa 1 minute para mas dali siya mo siga og bupaong. So, ngani ni siya. Hulga na bali ang gihimo na tog monitor or pump kanilang electric pan. Og sa pisonet pa ni siya, mo ni siya ang monitor ana nimo isuksok sa kanang outlet. So atong hulgan og 5 guys. Okay. Tanawa di ba ni andar na ang electric pan. So ingana ra siya. Ini ka 0 sa time. Nag-0 na yung time. So bali ang supply dito sa relay gikan sa timer iyang i-cut. So putol na ang connection sa atong linya. Tanawa relay guys. So mo na siya. So itong usban hug na po kag 5 kay igo ra ka nakapanabon wa kahuman sa imong motor. Okay. Andar na pagbalik. So, ingana na siya ka simple. So, ang pag-adjust ani niya guys, kaning iyang adjustment sa iyang minutes. Kung katong ganina nga 1 minute lang, nakaubos tanan. Kung gusto ka imong patas agamay mga 3 minutes kaning 1 imong isaka. So atong testingan. 2 minutes day. So ang 1 moad kag 1 kung karing 2 imong isaka, so plus 2. So try na to. Ang number 2 mo atong isaka. Ato sang i-reset guys. Kani mo para reset. So ingana. So bali 0. So ang atong gisaka ni ang number 2. So 3 siguro guys kay 1 plus 2. Oh, na 3 minutes din siya. Mao rin siya principle sa computer. So dito lang nimo isuksok ang monitor. Para ini kahurot sa time, pao ang monitor. So hulog na pod para moandar pod ang monitor. Sa balay pwede ni himuon para makatipid sa kuryente, mo electric fan, tangan nimo timer. Kung Y5 imong mga sakop, Y electric fan. Pwede mo sa nimo patasan ang iyang oras, himuon nimo og 30 minutes, 1 hour, depende na nimo sa imong setting, pero dali ra na siya, di mo na siya magguba og di mo na praktisan og up down. Dali. So pwede ni isod ni mo kahon. Plus ipagawas to nimo iyang saksakanan. Awa na, daog na. Kaya ka na rin saksakanan ang gadag bida. Kaya niagi og relay, niagi timer. So
4, 3, 2, 1. Oh, patay yung load natin. So, hanggang dito na lang guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pag-subscribe na lang po. At paki-hit na lang din yung notification bell para updated tayo sa mga susunod na i-upload natin. So, maraming salamat.